Ilha ang karaang pulong. Ang karaang pulong nga atong makatunan karong adlaw mo kining pulong nga sawang na di ba mo yun ang mga tiguang kaniadto. Matabo man ron mo ato tag sawang. Pero daghan man ang wa makahibawsan ng sawang. Napay laing word ana nga mas laom nga Bisaya anang sawang. Kanang giingon og kinapunsuran. Sa lungsod sa Maribohog, naay baryo nga Barangay Punsod. Kinapunsuran gani is the heart of the town. In Espanyol, gitawag ka nag poblasyon. Poblasyon, ini-pronounce. Diba na ay Poblasyon Cortes, Poblasyon Antequera, Poblasyon San Isidro, Poblasyon Maribohok. Sa Balilihan, ang poblasyon sa Balilihan kay di man poblasyon, upat man ni Del Carmen, este, weste, norte o sur. At mauna ay poblasyon, buti pasabot, the heart of the town, the center of the town. Sa Kalape, ang murag poblasyon kanang Barangay Santa Cruz, kaya naman siguro diha ang simbahan. Pero sa mga karaang mga lungsod kasagaran, naadyo'y barangay poblasyon. Unya ginailhan na sa mga tigwa nga sawang, kinapunsuran, sentro, the center of the town. Usually naa sa sawang, naa sa kinapunsuran sa lungsod, makita ang government center, ang munisipyo in Espanyol or the municipal hall, na ang simbahan, na ang mga opisina sa lungsod, na ang municipal plaza. Kay naa man sa sawang ang primary center sa komersyo, sa negosyo, sa patigayon, sa pagpadagan sa panggobyerno pangagamahanan. Muna'y sawang, kinapunsuran. Ato ta sa sawang, manuroy ta sa sawang, uban ta sa sawang, manabo ta sa merkado sa sawang. Ilha ang karaang pulong.